Gipasiguro ni Alan Marcilla nga dili madugay may mga kabag-uhan na ang Quintuna Park tungod nga may ginahuman na lang nga mga kinahanglanon alang sa phase 2 sa proyekto sa maong lugar. Sigun sa nahisgutan nga ginalauman nga sa mosunod nga 2 ka bulan, masugdan na ang proyekto nga sagad ginadayo sa mga katawhan aron nga magpaluling hayaw ilabi na sa panahon sa hapon hangtod sa pagsalop sa adlaw. Gina-final lang nila ang program of work, so hopefully basi within the month masubmit nila sa back ang mga bidding documents, no, para mapabid po siya hopefully this month or next month. So in the next 2 months masugdan na po ng ato ang phase 2 sa Quintuna. Sa bahin sa City Engineering Office, gikumpirma ni Engineer Emerald Signar nga program of works na lang ang ginahuman alang sa maong proyekto. Sigon sa engineer nga pinaagi sa ikaduhang hugna mahimong mahuman na ang seawall og mahimo ang pila sa mga drainage og ang lakawanan diini. Gihingusgan sa nisgutan nga kinahanglan nga mapadagan ang maong proyekto tungod nga sakop kini sa 20% nga Local Development Fund karon nga tuig. Ako man naman sa atong initial nga kuan nga 20 million. Gina-prepare na mo ron para sa second na phase, which is another 20 million. Kay karon tuig am nagipunduhan. So nag-prepare na, I think ang plano, human naman ang plano, ang program work na lang. Kahibaluan nga loyo sa madugangan og 20 milyones pesos ang maong proyekto, apan dili pa kini paigo tungod nga nanginahanglan pa og kapin sa 100 milyones pesos aron nga makumpleto ang kinatibuk-an nga plano sa nahisgutan nga parke nga dumalahan sa City Endro. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Casi, Brigada News.